Oh, lagi, lagi, lagi. Asa, asa, asa. Kani, isod ni siza. Kay arong di akib-kiban sa mga ladybug. Uy, mga patasan. Anas dalawa pa tunong. Hi guys, good morning. Hi. At ni Miss Kuan guys, garden. Kay ako ang Ate Ali, palidyahan. Daghan na may nangatay. Among panghuktan. Mutabang kong nanay. Palidya dari og karang nay pipino kadaghan nangatay. Mga kung babit nang inig kuan di mahuktan kay nana may bunga, bugatan ba? Mas ligi siya nagaban kay sa ko rin mong video. Video na ho. Sa kamera pa magtinamangay dari panghukot. Kay og maharbis na ni kamera mo pa makahimos na ni. Nino? Ang hodong palideras ni aging tuig. Dako ra jud tong kuana, palidahan na. Kaduha ra jud ko nakaharbis karon sa Ginoo kay bagyo man. Bagyong ulit. December. Siyan dia. Ning ba man si Zana ho. Kasi siya mo ko na maghawid sa ang kamera. Camera girl naman ni si Zaron. Beno. Amin na be. Gunting nay. Ay, usag gunting dito. Kani kinahanglan man ni sa huktan. Kay og mamunga na. Ano sa ni manap? Ako na eh. Og mamunga na kay mo nga naman eh. Mo, balitok. Dari sa nga kini mo. Mo balitok man eh maglaylay ag bunga. Aka na ra. Nino. Ah, kanina ah. Anay butin batin. Wala di. Ah, mubuwak na dari hukot dari hukot ti dari. Huktan lagi ni sila kay arong di sila maglaylay og mamunga na. Kay dako ba din ang bunga sa palidya? Ah, palidya. Dako ba din ang bunga sa pino? Kaninay. Di gamay man. Kana. Be. Mga gagmay Dere. rin. Taas man kato. Sa man. Eh, Ah, ikabon kani. mo sa ibabaw. Dahil kuan man isang batin-batin. Huktan ni sila guys, huktan. Ah. Naklaro biwa. Klaro. Klaro kang naong. Kada dahil naklaro pod. Mga kita anak ko. Ganito na natin ni kay mga palit ang ganit pugpug. Hala, nagkarag ko ang Ate Ali. Oh, Pipino. Mating, di ko makaoral dito taon ni hanay. Binalhin ni na ni. Kay pugas si Zara man ka sut-sut. Ah, imo ning bahinay. Anong binalhin? Huktan lagi ni arong malig-on, si Za malig-on. May lakas. May lakas para hindi siya matumba. Kasi pag ito ay ano, meron na siyang bunga. Ang bunga nito ay mabibigat eh. Kaya matumba siya, ganun. Kaya lagyan natin ang hukot para siya ay maligon. O tali. Hukot. Sinaksak Lagyan natin ang hukot para siya ay maligon, hindi siya bali ng ganyan. Tagalog ni Tiri. Sinaksak sinaging. Uy, sinaging mo dapat na ni Kamang naman si Ray. Ari lagi. Uy, gumapang na. Ari ari sa tiri ari ah. Kalian ko talaga ito kasi sayang to, gumapang na siya. Uy, saan ba ang punta mo? May gumagapang ka ba ng ganyan? Ang daghanay bunga. Ano na, ipakanagad ko na ni Noy. Dai dapit. Irog dari. Darla man kung Nga di lisod ka na di. Ada na dapit ka na na. Dini. Dini. Anay sumpay. Ah, okay. Okay. Naglarawan. Ha, may hukto ng lain ay. Kaya ko hukot na ba eh. Dari ubos. Naibigyan mo ako ng tali Dari ay. ubos na to, kamang na to ha. Uy, meron ng kumakamang doon. Tikasa na kay dakura. Halag harugang roy gamay ramon. Halabi. Marami na tayong pipinong kakainin, bi. Kasi ang dami ng mga bunga. Ya guys, kika 0.6 ag video guys. Ako na lang may video. Oh, libangbang. Duhang man ni kabuok ray. Ha. Nagtapad. Halag ng pipinong Mama Alits, oh, daghana. Uy na ah. Nay batin-batin bi murag ikaw. Dabi batin-batin. Batin-batin sa palida na mo ni ako anong pusto ni Siza. Kay arong di kibkibon sa mga mananap. Kibkibon mo ni sa mga mananap. Be, kibkibon no. Ha. Hi, tapos liksian, ano sa imong chismis sa imong mamagpapubi? Kawit sila kamo. Ha? Kawit sila kamo. Unja. Tawa sila nagawit sa kamot. Nag? Tawa nato nagawit sila sa kamot sa baan. Unja sa igibuhat sunod. Maura naghilak. Naghilak si Papa ug mama. Ngano man naghilak man? Kinihilak ko. Nanghilak man ka. Kay nihilak man silang du ang mama ug papa. Di ah. Hala. Hala, dako na. Di ay dako na ako nang sanay sa aran ay. Ah, din ka naguna. Di apo. Hala, dako na ri. Di apo. Kaya man ay tunok-tunok. Sa aran ni na ho. Kana. Nja kare. Uy, di apa isa di aran ka arapod ya. Ako. Hala. Excited na ko. Kay marapit ako ng pepino. Kanin na nato bi. Di ah, may daot mami tere. Saglam lang daot. Kay panit naman ang nadaot. Kiban man nas ladybug. Umani batasan ng ladybug lagi. Mangibkib man ang magpalit. Da, kapang kiban na ba mga batong. Kaning bunga bitos palidya. Ug ngani, ug dinhi pang sud, sunod adlaw hurot manis kuan, ladybug ipang kibkiban na ni. Wa na ni matigom. Orang isagad din si Zack sa lupin. Para di makakibkib lagi. Uy, dapo, daghawa din ng palidya, ha? Grabe. Isod ni si Za. Kay arong di akib-kiban sa mga ladybug. Uy, mga batasan. Anas dalawa pa tunong. Dalawa. Tanis din nga na. Gamawa na ni. Manay lain. Wa na. Pero karang kami ka di pa na pwede no nga ni. Kana pa buwak. Para dakuan sa ni. Wah! Lah, alibi. Pipino ni si Zagura na. Mado pipino kay di na ipangsudo sa lupin. Nahay bunga oh. Diri pa na ako mami tere. Dari suong, dari suong. Dari pikas dari. Eh, wato na ta. Di ah mami tere. Ako sabi na ka matumbak ko. Mami tere. Dari suong, suong. Jesus, Ginoo ning bata ah. Jesus, Ginoo ning bata. Mali na tawang tarit. Ta. Daghan ni bungas batong nahalag mga batong na nangaluoy na. Daghan ni kinibkibon. Na damage na mga batong. Damage of property. Ang damage na na. Damid na, damid. Bitaw na damage sa bitaw na. Nagkuha na, pijuros na. Kaya pang hurot nas mga kuan, pizangaw, ang batasan. Lakaw na. At ako, pero kay mahajang ko be. Ato mahawig ang mga tumba na mo. Mahajang sa taranay malugpitan sa kanang. Na. Taan lapo ka na guys. Ano pa kung uli ako kay nagsama ko sa liksi. Ta. Libi ka na patay na ng lubi, mahugan sa atang puno-puno bi. Narabay lajang lubi, mahugan sa atang puno-puno. Dali! Uy, nitambak jud. Mami tere. Dasa sa bi. Una una sini ka una una. Gamay. Ang kra. Kay puwahon. Hala, puwahon. Ano ka na puwahon ni? Pwede ba ni mautan na nay? Puwahon dud si Za, limbahon dud. Na mga limbahon. Karon pa ko kog ngani okra lagi nga puwahon. Nga nabunga na. Mura gamang gibugwad ni my love. Limbuhol. Nagtaong na. Na. Nintambok na. Sige mag-uwan. Ay, Ginoo. Dara pa ko sa likod. Mangita ko na rin patula. Uy, hala! Tama ni nagko. So, anang gibitay, duha ka buok na nagkang patula. Ya, pa nagkang patula. Daghan na may laujunan. Pero gahapon pa may naglauoy. Paway sa apod. Paresan paskuan, kamunggay. Tataba na ito kubasa, kumbati na. Kaya mo idari sa bukid kay kuan. Di ka mabentas. Kay, naga may mga talam-tanom. Sa og kaluoy alam mas Ginoo. Kanang grasya nang daghang bunga. Magkakaon pa jud mga silingan. Kani kaya mo naman gipanghatag ning kuan patula. Tulo ka buok. Nangitapad. Narapay gamay sa nga. Makanta-kanta sa ako sa likod. Kay, laay. Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. I will be here when you feel like being quiet. When you need to speak your mind, I will listen and I will be here. When the laughter turns to crying, through the winning and losing and trying, we'll be together. 'Cause I will be here. Nga naman ko ba, basta ko lingaw magatakanta. Kay po alagis kalaay. Katakanta ra mag TikTok. Palagi mo tong tatandaan na mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at nasaktan ako. Asahan mong di maglalaho ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw, dapat mong malaman. Minsan lang kita iibigin.